sangot ti sarming si Kamirna. Apay ay alakay, agpapapintasa nga ron mo. Oho! Uray ka sano ti panagpapintas mo. Naalas kang tulat ta. Ay nawaw. Kita mata baging. Nakaluklukmag ka. Saan ba't akas ta ti pamagim hindi ka asasawa ta? Ha? Ay na, uray agpatpat nagkaadita sangot ti sarming. Oh, naalas kang tulat ta, Mirna. Ay nagalas kat ta ugali mon kardo. Naalam lati kay kayat mo kanya. Ikasta-kasta na kang. Kapudno mo ti bagbaga. Apay masaktan ka. Talaga mo't anaalas ka. Uray ka sano ti aramidem apa nagpapintas mo. Bakit? Woo! Bakit? Apay anabarte ka nagawin. Wah. Diyan na laban ti awis ni pare Narding. Iso nagset kami basit. Ay, umay ka man kiti, bakit ko napintas? Ay nawaw. Nagpintas ka talaga, bakit? Umay ka man, bakit ko napintas? Ay ko, apay nga kitos ka ngay. Di nakman paglulukwan si Kakardo. Ay, sana ka mang lukluko. Kano, nagpintas ka mata talaga. Ay. Saan agita alakay? Makiliti ako. Tumuwarak pa, Mirna. Papanamanan, Mapanak, ijayan da pare Narding. ang mga numabarte ka manan nga agawin. Depende Apay adepende. Siyempre, no dagpainom, di mabarte ka. Ngumno awan, di awan. Ay nawaw. Sige, mapanak ko. Isot mo pa, pare Cardo. Uwan, pare. Ay, naimbag ka pa ita, napintas lata ni bagat mo. Papayakas natin ako ng pare. Basta napintas lata ni bagat mo, pare. Ada ka di pare ko, pare. Pare. Nakalos-los siyang tumangamin ni bagat ka. Saan mo't akas dya, hindi ka asawa may? Ha? Nakasiksik si ide. Kita mo't tatana, pare. Kasla mo naganak iti sa nga pulaw, iti kinalos siyang na. Kit mayat pa'y mo't lang ti pamagi ni Mare, aging kay ta, pare. Oho, manglukluko kamit, pare. Kano nakalulukmag. Pati jerupa na, kasla karamba. Wala kan, pare. Chins topic man, pare. Ay, kanto na, agsyat tapay ngamin. Uwin, pare. Agsyat tapay. Nay! Pwede ka pa yung nakaluto, Mirna? Ay, wala kay. Adang amin na panak. Napanamaya. Di ka pa yung nakainaw. Di ka pa yung nakalinis. Wow. Apay, niya nga tinararamid mo, nagmalmalam. Walang arudin, ti sabali at trabaho. Di mo pa'y maaramid, itinasayat, iti trabaho, iti unag ti balay. Ay, sige, tagluto ako na kay. Sanain, napanalamanganan iti restaurant. Ay, nawaw. Ay, apay nga taan nakaungungot nila kayo. Kanayon nakauntan. Basit lang ang abanang pagungtan na ko. Ang numabarta, nakalala ilumay. Nasaya ang atakmat nga asawa ti ko na. Ay, anya nga takirumbang nga aramida. Nay, si kamat di masabat ka, Mirna, anak ka. Ay, da kayumot gayam, tatang. Nagkapuan niyo. Nagapuak di tatirsina ni Suping. Ay, wen, nakita mo nila kay Mau. Nakakitaan niyo, tatang. Ijay tirsina ni Suping. Kadwa na ti kumpare na ni Nardeng. Ha? Madamati inom da ita nalabsak ida. Ay, oo na yan. No, kasta. Arak manan ti sang-sangwanda. Kiwi na.
Anya pa'y kumangay. Ay, awan man nga ruden Nana Suping, arak mampay. Masama butilya ti arak. Ay na, nabartekan sa metan barok. Saan pay? Nungtod ka gini ti arak. Ay na, uston kardaw, nabartek kayon. Pare, abangan mo di mo kabayalan ti agawin. May kalagi din pare. Abay, yan ti pagkungkunam kanya. Abay, kapoy. Matibay ito, ano? Ay, wow. Uminom ta pa pare. Dami. Makaumay di balay no agawin ta kadagos. Sige nga ron, pare. Urayan na. Tasak ti mangalay ti arak kanina na suping. Terasa mah. Mangala kamu tani ti pulutan. Hello, honey, my love. Han, How are you now, honey? Nakapimpintas ka. umunag ka pa lakay. Wala. Ang tugaw ka lakay. Nakapimpintas sa talaga ti honey, my love, so sweet ko. I love you, honey, my love, so sweet. Naiturog nan ga po itinalaos abartek na. Talagang sakit di amayat no nabartek nila kayo. Nakalala ilo ni Cardo no nabartek. Nay, nakapasyar ka maray. Wen man maray, umayak man makiis-istorya. Aywan amaray. Ay, madamag ko man maray. Maipapanitian niya. May papankin ni pare maray. Nilakay ko ti kayat mo asawan maray. Katuan asino kumapay ngay. Ah, Kuang amin mare. Damagag ko ma, no nalailo kan kanila kay mo. Ngamin, nilakay ko, santula nalailo kanyak mabarto. Ngam no saan anak kainom, ay na, di nakpagan anong, naalasak ka no. ay na wow. Kayat mo asawan maray. Santulan na lailo ni Pare Cardo no mabartan. Tumpak mare, hustot ako nam. Ay kat amumun ang arot ti aramay ti maray. Simangpot ka magkaya man, lakay. Wayne. Ay, nakabannog ti kastoy. Ala, aginanakan lakay. Apag huston to, numaluto dya ilutlutok apang rabyanta. Agawam tani mabisina kon. Napambannog ti tao. Nagbayag ka nga aglutaw. Wun, lakay, mabiitan day jay. Mangipapudot ka mo tani ti pagdigos ko tagdigos Nagdagaang. Sige lakay, mabiit laang. Agawam Nagbuntog ka. Nana Sofeng, gumatangak man. Ay, mabiit laang. Anya ti katanga, merna. Gumatangak man iti arak, nana. Ha, Gumatangak iti arak ko, nak. arak. Apay, pangan-anwam iti arak, merna. Di mo kunaan nga uminom ka ba? Ay, kuan, Nana Sofeng. Imbaunak nila kay ko nga umay gumatang iti arak. Ala, lakwanda ko, nana. Tapno makaawid akmet laadagos, kanay rumabiin. Ay, aguray nga raw ta mga alak iti gatgatanga, merna. Ngay, napnapan ang Mirna. Ay, ikwan lakay. Ay, lakay. Nakapalpaka ka din. Apayaya. Sikat ti damdamagag. Kagdamag ka magkanya. Napanam ko na. Napanak ijay ayan ni Nana Soping. May kamankit di lakay tagsyak ta. Anya. Anyat ko na. Uminom ta, kunak lakay. Ha?
Kaya't ko asawan, agsyat taman. Na. Apay, ada pundong nga arak, Mirna. Ado Kardong. Iso nga umay ka, taagsyat ta. Ayun na. Nagpintas ka talaga. Honey, my love, so sweet. Ano na, lakay. Siguro na napintas Ah, Doy, isyat mo ba kita? Ane, my love. I love you, honey, my love. I love you too, honey. Ay, awan, Marta, pitikin na pintas mo, honey, my love. Lakay, I miss you to, honey, my love. Gumatangak man na nasuping. Anya tigatanga, Mirna. Gumatangak man iti may sa karton nga arak, nana. Anya, may sa karton. Ni, apay, nagadumatan, Mirna. Ay, kwa, nana. Abastuman ka nun nilakay ko. Anya, imbaon na kamanan. Ay, nana. Abasto na ka no. Tapno sa anan amasapol arumwar no uminom iti arak. Ijay laangan ka no balay mi nga uminom. Ay nawaw, wala niya. Nasaysaya at sangag paisaw no kasta. Iti kasta, saan da nga aglaaw-laaw dito, numabartet ta. Anya tigatangam sabet. Gumatangak man iti asin, nana. Mabait laang. Adto yan tigat-gatangam nga asen sabet. Agyaman ak, nana. At to'y matibayad ko. Agyaman akmat sabet. Aywan, imay matatay ni kumarim Amirna. Imay gimata ang iti nga karton nga arak. Ha? Pangan-anuan na nga iti nga karton nga arak, nana. Abasto kanumat nila kay na. Tapnosan kanon arumrumwar amapan agin inom. Ay nawaw, nagadun ngay. Agasam man ta sa nga karton. Uwan nga rod Ni, da kayo matgayam tatang. Apay, naggagapwa manakaw, na nakabaklay ka mo't iti karton. Ay, kuha tatang. Kanya nga tilinahon dahi ta karton na binaklay, maw. Kuha tatang. Ay, kamuti. Wen, kamuti ti karga na to'y karton a binaklay ko tatang. Order ko iti kaaruba. Imbagla ang amirmeryendaan mi amapan ijay talon tatang. Ay nawaw, nagadumot na kamuti na itan. Una, abas tumi da ito'y tatang. Da kayo nga'y, sa dino ti papanan niyo. Nagawid ako na. Nagdapuak iti ni Pare Carding, taday naramid mi ijay. Kasta aya. Sige, agawid kayo nga rudin tatang. Kaagawid akmatang. Oh, anya nga lakay. Kurang mo ka di pa iti arak, ha? Abay, mapan ka pa gumatang. Honey, my love, so sweet ko na pintas. Sana na masapol ang mapanak. Gumatang lakay. Abay, honey, my love. Ito kurang ko pa iti arak. Ato ti pundok lakay. Ay, nawaw. Ay, sa dino ti ayan na. Nangalam nga honey, my love, so sweet. Binatang huwag ni Nana Suping. Sa nga karton ko naman ha. Anya? Ato dapas to talakay. Iso nga uminom ta nga uminom. Ang lamas tayo di arat. Ay, nawaw. Ito, wala bakit ko napintas. I love you, honey, my love, so sweet.
I love you too. Honey. Ayan nila kay Mau, Mirna. Nakaturog pa ila ang tatang. Unay na itang araramidin yaw. Ne, apay ka di tatang. Apay, ti ko na yaw, diya ka mo tiyan araramidin yaw. Ha? Napanak idikalman iti tirsina ni Supeng. Kaya ko na naging matang kakanaw iti siya nga karton nga arak. Isugayam di binaklay mo a karton, hindi nasabat ka. Inulbudan nagpayay. Kapo iti dayta nga arak. Kunam kamuta iti linaon ti karton a binalay mau. Ay, kwa tatang. 5 basak metla idikalman dito balayaw. Kahit nakita kay nga agin inom kanila kay mau. Dahil talagin inom tararamidin yun. Eh, kwa tatang. Kasanungay no, makaala kay iti sakit yun, iti kastangan aramidin yaw. Kasanumat nga ming tatang. Santulan na lailo kanyak ni Cardon no nakainom. Ha? No kasjay amabarta. Nakalalailo kanyak. Awagan nakpay iti honey my love so sweet. Ay, nawaw. Ngam no saan anak kainom. Di nakpagan ano tatang. Bir-bir nga san naklatan itinagan ko. Nakaungungot pa'y kanya. Iso ana panunot ko akanayon ko abartakan. Iti kasta kanayon mat analailo kanya. Ay. Kasano no makaala kayo iti sakit yaw, iti kastangar aramidin yaw? Tatang. Ay, sardeng yon, iti kastangar aramidin yaw, Mirna, ha? Ang mga no, agbalaw kayon tao ka, dan sakit yung agasawa. Ha? Di ta kayon tumutan ng agbabaway. Ni, apay ngay lakay. Agan ano kan? Agkakapsutak. Marigata na kagangas. Anya, ay ko, ay itaray ka lang nga ni ospital lakay. Ay, Saan? Parang sumaya tumatlala ito madamdam. ay na, saan ka di anatang kanti ulong lakay? Mapantay di ospital. Saan ko nakmat? Mga alakaman gindi iti danom. Uminumaglatan iti danom. Parang agkalmati rin na. Mga nun, dahil ito'y lapudot ti panawan. Iso akas iti marikrik na ako. Ay saan? Basta mapantay di ospital. Mabit lang ang tamapanak mga yab iti tricycle apagluganan ta. Dalayo ka diti asawa ti pasyente, misis. Uwan doktor, siyak nga rod. Anya ka di ti sakit ti asawa. Siguro iti x-ray na. Ada tama ti barana. Anya, sa dinungay nga ta tinakaalaan na iti dayta doktor. Apa agsigsigarilyo ka diti asawa. Ay, kwa, saan mag... Umininom ka di iti arak. Ay, uwan doktor. Nalapit aga po iti kanayon na pa nag-inom iti arak. Isu na tamaan ti barana. Ha? Ay na, Diyos ko. Ang maagasan pa'y ka diti asawa, doktor. Mabali na maala pa iti agas. Gamjak may pasigurado a 100% ti panakagas na. Kaya narumbang laang ay sardeng nanti aginom iti arak. Iti kasta, agbali na nasalon at ti barana. Ay, nawaw! Maminsan pa'y anapanaknakan at ibabawi kat kanayon nga adda iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Jovi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Day aramidam, tadi ka kat umay mangan. Isam-sambot ko ti improvise nga ergan para kanibaldo ang manganok. Ay, umay ka pa'y mangan. Ituloy mo to day, tainton malpas ka mangan. Mabitlaeng.
Umay nakanong amin alain inton madamdamang kay. Ay nawaw, apay. Emergency aya day ta ergan. Kay, napay emergency mo't aya timangan. Ay unay kan. Umay dangarod alain inton madamdam akunak na. Addan tuman ang kwarta ko na. Makamu ka husay. Kalubaklat tanti ka nam dito'y lamisaan. Wan ka day. Saan mo't atong maray day tamakan di talamisaan? Mga anak tulatan inton malpas ko teraramida. Kunam abapan ka mga nop, iso ngayon sa ganak ti balon mo. Ang apay nga adda ka pay lang mat dito'y balay si kabal daw. Ay, mapanak ko may tayan ng madi mo to irgan ko. Isomapan ko manan ipatarimaan ka ni Tata Jose. Day tantumot aganop ti pagasmam. Ti kakat mangkita iti sabali a pagtrabahwam. Ay naman, apay ay akong tranti kayat kong aramidan. Kat no damot man ano pa, kat si kamot ti mairanranod ang mapan mangilalakaw. Kat an-anom nga raw no saan ko nga ilakaw. Di mo matmasida amin. Iso nga rod adi mo dildil lawan no inak agano, tamairanranod ka mo. Makapatay mo ilaka diti alingaw, no og sa to improvise nga ergan, Tata Jose. Apay kita saan nga ay. No kayat mo, padasan. Ipadas mo iti kalding baw. Ay nawa, kasano ngayon namatay ti kalding kaw? Ay namatay di kaawatan amayat day ta tinarimaan ko nga ergan. Nalangaron. Bayada kon tainak man agano, Tata. Nadaman pa mga alingaw, unog sa. Ay, umay nagtumulakwan Ay, kawan na, Tata. No, adda. Mangnamnama ka nga umay kailakwan, Tata. Sige, mapana nga rudan. Sige, baraw. Kagandandad ka, Nay, apay day taawit mo abayaw. Anya tiing kabayungan, Husay. No niya ti makita dita di iso ti bayong kaw. Ay nawaw. Day takat ti ba day nga aramid mo. Agala ka iti mula ti akin mula. Apay nagmula ka mag. Ay na makibingay alabasit mo't. Saan ko mga alain amin? Uray ko nam abasit lang ti alaam. Maibilang latatakaw day ta. Uray, tadi damot ang mga siyak tinakala. Ay nawaw. Kasanaw no si kamot ti takawan da kadagiti imula. Saan ka ding agsakit tinakamaw? Anya ko mga iti alain da ka mulak. Ay saus, madiday tang aramid mo, Husay. Saan anasaya at ti agala iti saan mo ako kwa? Ay, nakadu ka manan, Berta. Han, aglisi ka man di ti dalang kaw. Manaktak ka mga baba ka na. Baldo, Apay? napan ko kinita dagiti bunga ti guyabano ta iti igit ti talon. Awan matan. Anya? Ay naman, apay ngay. Kano ado tinakitak, idi na pa na gano. Hay, sayang dagijay baldo. Sapay nagdadakkel. Pinuros ko la kuman iti kalman. Ay, sus, asino man tinapan nagalang ay. Kanayon mo nga da mga laala iti bunga timula tayo. No kasano kat di mo mat ngamin masango ang mapankitaan. Taday tala agan anop ti kukaam. Nujak maganop di awang mo ilakom. Hay, awanan. Sayang at talaga dagijay. Isupay kumati mapaglakwak. Inununaan nakmatan ti agtatakaw. Ay, no mabalin la ko mga ano pa nakaslaalingo ti agtatakaw. Ano pa ikaw ni? Ahaw, day taman lang iwat mo nakunak ti makadado si kabal daw. Na, Aramid ti pakakitaan saan kat asao sa ulaang. Suron kon. Ay nawaw, anya ngay day tanakabay ang mainsang put mo, Husay. ay, kamakidila ako tinaduma. Saan tayo makan amin dagitoy? Ipaloob mo tinaduma bakit? Na, nangalaam manan kadagita aguyabanak. Sa dinupay ko ma, no di itipuon na. Ay agar aramid ka manan, Husay. Akin kukwa ngay day taapon ti guyabanaw. Ay, jak amaw, tasaan kumutin adinamag, tipuon ti guyabano no asino ti aking kukwa. Nakita anatang kinanay.
Kaya naluuman dagiti daddo, man pinuros ka. Apay apinuros maaw kat saan mo mat ako kwa. Uwin ata sayang nga ron. Jak pinuros, di madadaay. Di ka nagdan, malusak dan iti daga. Sayang. Ay unay kan husay. Awan pa'y mat na saya at nga aramid mau. Oo. Inon una ang manan ti akin kukwa kadagita aguyabanaw. Kasanon no idinapan kat awanan. Kasanon no ilunlunod na ka ti akin kukwa. Ay apaw, ay nakasla kalamanok akutak. Ingka kaila ko dagitan. Iti kasta, makagatang ka itinaima sa sidaun. Asino nga ta ti kanayon ang mga ala iti bunga dagiti prutas tayo, lakay. Makita ko matapagmulta. Apay no mapan ka ni kapitan. Mapan mo ibaga dagiti mapukpukaw a bunga dagiti mula tayo. Tapno maamuan namat nga addagayam agtatakaw dito'y lugar tayo. Una niya, ay dumagasak tuman nga paiso iji balayda, takasaritak to ni kapitan, maipapan ka dagiti mapukpukaw a bunga ti guyabano ta. Wan, ngam kita tama nga numalipatam tumanan. Salbak to mga minday ta, no asino man day ta ngagtatakaw. Kasano nga taayang agpaiso a maamuan. Tapno agpatinggamat tan ti panagtaktakaw na. San sigurado day ta ngagtatakaw. Maamwak to mulaan. Nasamag na iti akasabana. Adulakid di tibong nga dagiti sabah. Ay, agsawar kidi takitag na danaloob. Ay, adamanan nila akong nukastoy. Kwarta manan, Jose. Ay, sinalpag. Ang damot aso agtatahol iti saan unay nga dayaw. Ay, naglukaw. Ang mga no aso ti mga no. Ay, darasak ti pumanaw. Ta, ang mga no masakit na ti asaw. Dakasay. Ang mga mo siya tuki din ti paltugan ti mga no pa. Ang damot po untilan sunis ditoy. Oh, ay tawaw. Nagado ti bunga na. Ay, tinasayat. Umuliak kitag purusak. Karga ti bayong kao. Ay, ay tawaw. Kwarta marin Jose. Dahito iti kunadaan na babtuog aswerte. Laki! Umay ka, mapantay tayo natin ng sunes. Ha? Ayan! Kita yung taman kung naluungan na bunga na, napurusan ta. Umay ka! Ay, susay. Ay, ang tao nga agturong ditoy. Diyos kay, umay na ditoy. Ay, aglingid ka na itinapos ko labulong tilan sunais. Tapno didak makita. Napaya taon ka, taon Laki. Awan mo ti makita ka tao. Anyaya ti tata ulam, iti nga to. Awan mo makita. Ay, ang mga daban niya sa mulay. Ay, paltugak man tinasamot ka bulaw. Ang mga jak lang makita ti tata ulam ti asok. Paltugak ko. Ay, san! Di mo kalbitan ti paltog mo! Siyak na ito'y! Di nakpaltugan! Ha? Apa, Husay? Ano kasta? Sinagayan tagtaktakaw ka dagiti bunga ti mula. Hala, umulog ka ditan. Ano saan? Paltugan kan. Ay, umulog ako. Ay, di mo ipaturong tapaltog mo, ah! Awan dua-dua. Asi ka tiagal ala ka dagiti agpukaw abunga ti mulmula may. Ay, kwa barok! Saan ba't, ah? Italaang ba't? Nakita kami nga do ti bunga ti lansunis yaw. Iswa mga alala ko mabasait. Sikang tukot ti ano pa ko nalakayan na eh. Ay, saan barok? Saan? Ay, maasi ka. Ay, pangasay! Aw, apay kasta ti itsuram asin mang paltosay. Sinalbag na ijabal daw. Dandani na kapinaltukan na yun. Ay nawaw, tapay ko maapaltugan na kanibal daw. Kadang iti nga to timula na alansunais. Idi tinaulta-ulan na ti aso na. Timangat ka na insirig na mo ti paltugnan. Ah, maawata kaun. Agtaktakaw ka, iso a pinaturungan na ka iti paltaw. Tawanan pa na baldaw. Ay, saan ang mabalin?
Jak ipalubos da ito ang napasamak. Anya ti kayat mo asawan, anya ti aramidaw. Mga ramidak iti sa bali apaltaw. Tapaturo nga mamay tapno makigtaw. Ay, saan ka nga aramid si Kahusay? Basol mo nga may no apay a pinaturungan na ka. Ay dawaw. Tay supay kati ayaw naman. Imbis asyak ng asawam. Saan ko nga ay ayunan ni Baldaw? Ay. At dakarbangan na ang mga ramid iti kasyakan ka. Nga main, taktakawam ti bunga dagiti mula da. Ay, kastauna iti kigtot ko itay. Ay, kasano no nakalbi na. Di pa ka nababto ka kaon iti puon ti lansunais. Gunggo na ba? Agbaliw ka ngatan, Husay. Nay, anya ngay dagiti insangput mo, Baldaw. Bunga ti lansunis. Pinuros ko ni Tata Jose Iso ngay nalak. Na, apay ngay nga inalam, no kunam nga isumuti ng puros kadagita, lakay. Wen ata day mo ilansunis tanti nangalanan. Kunak ano banyas ti Tata ulan ti asaw. Pinaturo nga kiti paltawg. Sa magaya, tani magam Tata Jose. Agburburas magaya man kadagiti bunga ti lansunis tayaw. Ay nawaw, kat imbag tadi mo kinalbit ti paltog mau. Kalbitak ko maangam nagsao. Ay, no saan ang nagsao? Sigurado a pinaltuga ket natinag. No kasta, iso ti agtaktakaw kadagiti bunga ti mula tayo? Sino pa'y kumangay? Naimpaglagin ta nagtaul ni Blackie. No saan? Agragragsak manin ang mangilako kadagiti saan namit ang nagbandugan. Ay nawaw. Apay nga addaergan mo, Husay. Papanam. Ay, ina mamakigtutan tinangkigtot kanyak. Na, takasano kumamati pa ng kigtot mo kankwana. Paturungak ba itap no makigtaut? Pirmi akigtot ko idi sakti pinaturungan na. Ay kunak no kalbitin dan. Isu paturungak mamay. Tapno quits. Ay sos, di ka man nag-aramid si Kahusay. Laklakayan kang awan manaknakam na. Awan mo't basol ni Baldukan ka. Si kamot tagdadata nakabasaw. Apay abalsam ngay. Apayaya! Kahit kung arod mo takigtutain. Ipariknak magkangkuha na tinariknak hindi pinaturungan nak. Di naman pakibibiyangan mo birta. Intun pon si katipaturungak na. Ayawan mo, Nusay. Dadahil san ti panunot mo. Di ka katagyaman. Tadi na kaindarong idinagtakaw ka. Ay, basta kinigtutnak, period. Kinigtutnak, iti uray la. Iso akig tutok mamay. Ano tan mi baldo iti rabaw ti dakkel abataw. Ay, aguray ka man tapaturo nga mamay. Bilangak. Tatlo intun tumalyaw. Makita na ang nakapaturogan ko na ti improvise nga ergan kaw. May isa. Dua. Ha? Nini. Apa yung Tata Jose? Apa yung pinaturuan takot tayo? Kanibusan naman si Kabang Ganop. Tata Jose! Ang dadakil aban niya si Timalikulam! Punta! Hindi. Awan mo't makita abanyas. Ayan na ni Jose. Ang kita tayo iti ayan ni Kapitan! Talbag ka alakay! Ha! Timaray mo tayo. Ay, takrot! Ay, imbagtada ka, Kapitan. Apay ka day. Ano ti problema? Ano mapasamak, Baldo? Nagtartaraya. Tapi naturungan nak ni Tata Jose. Iti improvise nga ergan na. Di ka di pang ano iti alingo kan ogsa, Baldo? Uwan, Kapitan. Papaya pinaturungan na ka. Di mo ibaga. Nagkamalyan na ka nga alingo. Wano ogsa. Wano banyas. Ay, dyan ka mo, Kapitan. Nakatugawak iti rabaw ti dakkel abatoy dyan karayan. Hindi ko ka, bilbilangan na mo tayo. Papay nga, bilbilangan na ka. Iti tinalyaw ko, Kap. Nakapaturong magkanya kung tirgan na. Malalalala. Tapaya bak ni Jose. Agkita kayo iti barangay Holinton bigat. Iti oras ti alas 8.
Apaya, pinaturungan mitirgan ni Baldo. Sika, usay. Ay, kaya't kula ko makigtutan ta, nakigtutak, idi pinaturungan nakmat iti irgan, kapitan. Apay nga pinaturungan, mate. Sika, Baldo. Kwa, saan kumot nga mo ataw, kapitan? Ngamin, adday tituktok ti lansunis kaw ngagtaktakaw. Burburasen na dagiti bunga ti mulak alansunis. Ay, apay nga ngagtaktakaw kamet, sika, Jose. Amo madakes day ta. Kan maiparit iti paglidtigan tayaw. Ay, kwa, kapitan. Basit laeng, Mike. Tagiyaman ka. Tadi nakatinuluyan ni Baldo. Saan ka mangrabak nga gipaturong iti paltog? Saan ka nagtaktakaw? Ay, makumpis ka, ti-improvise nga ergan mo. Ito, rumbang na lang agmulta ka. Kapo iti panagtakaw mo. Sapay ko ma, di mo ulitin pa iti inaramid mo. Jose! Ha? Ay nawaw! Ala, urayan dak dito yan, why? Mga laak-labiit iti merindaan tayaw. Tapno di kay ka mabisinan kabayatan ti managistorya tayaw. Ay na, pasensya kayon babaraw. Naibus mo gaya man ti pamerindak kumakada kayo. Anusan yun, aday ito may sa atinapay. Kansa nga ta sa adanaw. Pagbingayan yawn. Ay, nawaw. Naglukan, sa kay mabisina ko. May sa kami tatinapay tinwar ni Nana Banjay. Mudtoy day tatinapay Nana. Siyak tipang tidam. Ay, nawaw. Inayadam mo talaray. Ang mga numaltutan ka. Kas kala mabisinan iti day ta jarmaw. Aywan mga agpay subaraw. Inayadaw. Awan mo't mga agaw iti tinapay akang kanaw. Magbisina nga raw. Agmerienda ka mo tin a Samuel. Na, agmerienda ka no. Nga mamerienda. Alangan nga agawag ti kang kanin ni Laray. Kwa, sige lang sila. Inton madamdaman ton. Da ito'y latan danom kanyak. Nabsugak pa'y ngamen. Nay, apayan lari baraw. Muto ti danom Samuel. Painuman Ha? ti danom ni Laray. Nagtutanang. Darasang. Aguray ka. Ada malagip ko akaruprupa yung itisigod ang nagtrabahwak Ha? Ay, talaga na. Sa dino ka ditisigod na pagtrabahuan niyaw? Ay nawaw, sa dino ay Nana. Ijay saw. Supervisor ngamin asigod ijay. Ay, una yan. Grabe kayo, umit nana. Ay nawaw. Pudno ti ibagbagak, Samuel, Laray. Kinapudno na, duwada mo lang kay. Kun talaga akaruprupa yaw. Ay nawaw. Apay kasli ka din at talaga ti panagrupropa may Nana. Ay na, wain ko na lang arudan. Sa anak amang rabrabak. Talaga akaruprupa yaw dagiti mang pakpakan ka dagiti bakas ijay saw. Kaya't yung asawan, taaw ti ibagbagayo akaruprupa may, nana? Kauna, alangan bait. Apay, anya ayati ada iti panunot yaw, idi kunak nga ada karuprupa yaw ijay saw. Ha? Ay, kwa na naawan. Sige, umuna nga agawi dahin. Ay, sika nga isang Mike. Dito ikapay. Kuha laray. Agkuyog tan. Aggidantan nga gawin. Sikan tumang ngamin laray. Ay, apay nga siya. Sika. Kundi aram kan tumang ngamin ni sila maglagayam ti mapamuar may. No di ka kasal baga tao. Oho. Uray siya, mate. Kunak man langin no sino ti armam. Ni magayam sila. Ni danugang kamparay. Sige idanon mo Apay ti kunam di lumaban. Na, apay karkaritin na laray, inton ko, disnugan ka magpaisaw. Di nakpadpadasay, nay. At sa magkakambal mo, malas. Iramraman nakpay, mate. Ay nawaw. Di naman papadasin si Samuel. Apay ti kunam kabuteng ka. Saan? Nay. Apayan, Samuel, Laray. Anya ti mapaspasamak kada kayo, ha?
Nilari naglaing agpabasol. Makadandano ga nga raw. Di mo yalis nalipuspos ni Lani, Samuel. Kino nagbatad si ka tinakabasal. Ita, pabasulin na. Ay, agtal na kayo man. Apay nga minaya. Anya ti pagapapaan niyaw. Kasla kay laubeng. Ibagayo man kanyak no anya ti parikot. Apay anya tinaknakan dagi di adwa nga umay da kundi aram kang kasila. Ay, wan nga rod nanang. Diyak man amo. Kala at matlatan ti iyo umay da dito'y balay. Apay di da among adan nubyaw. Amo da matikunak nanang. Ay, por Diyos, por santaw. No bilang laang, jak lakayat amay sa kadakwada ti agbalin anubyaw. Ay nawaw, pulos mo't ananang. Ay pakawan. Diyak man la mairusok ti makikaida kadakwada no bilang laang. Isu adi ka mas daaw, no apay akas di ti pan nakisarita kadakwada itay. Inaramid ko ti kasjay tapno pumanaw dan. Kat, husto lang tinaramid yung nanang. Disturbo da lang dito'y balay. Imbes nga ado ti malpas at trabaho. Awanan ta isudakit din ti asikasuan. Ha? Kumamot no da pa kairanudan kadakwada. Awan mo't nga road. Ay wala, no makinubyo ka, di ada pa kay ranudan. Kas di mo laang no makibarkada ka. Saan nga di isuda laang ti mairanranaw. Kaya't yu asawan, may sa ababae ti sabsabungan yaw. Kat nipay Sheila akaubingan tayo. Why? Na ito Samuel. Sali-sali. Di na kaya tagpaabak. Agpaabak. Apay, nobiyam ka din ni Sheila? Sampay, May. Saan pa'y magayam? Kat si ka Samuel, anyamat ti parikot mo. Makapaiblan mo na ito alaray. Nagadwa babalasang dita mabalindang armain. No, apay ani sila pay lang, may. Adda ka, may. Ay nawaw. Oy Samuel, di nakman isublat a pagtritripan. Ha? Kun may sa anak pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Ang aguray ka man. Urnusan nyo man ti bagbagiyo. Kasla kay laaso kan pusa. Agap-apa kayo kit din nga pulang iti may sa babae. Huwag nga ron, Santa matasigo da kas ti paray. Wen nga ron. Ang amam, kung nato ipusok nga armaklatan ni sila. Ngam kunamot ti panunot kaw. Saan? Ngamain, ang mga nudinak tumula magustuhan, kapo iti kinalaad kaw. No kas padata mariri na pare Samuel. Kinapudno na. Kaya kumateng ti umatras iti panagaram kaw. Iso na lang ta. Ay ayate mait. Ay nawaw. Amuyaw, no kastamat laang, nasaysaya at laangan nga agbabarkada tayo laangan nga upat kada Sheila. Ay nawaw. Kas di ayamay. Pag kunaam ngay met nasaysaya lang agbabarkada tayong kada sila. Wala, ngamen, awan ti rason tapno agapa kayo ni Samuel. Kasla ita. Ay, wanan niya. Husto ka lanay. Ay, sige, takasaritak to ni Sheila. Ibagakin ko na sa anak kon nga agaran. Ipabuspoy kon ka ni pare laray. Ay kwa, saan ang paray? Di ang arman ni sila. Agbirok talangan iti sabali ang arman ta. Iti kasta ka, agtali na iti panagbabarkada tayo upat. Bukbukudan latan a di nobyo na ni sila. Ay nawaw. Awan lating kay pagtritripan da kaya dua. Pag-aamuyo mo't ngamen nga dan nobyo ni Sheila. Ngam arman nyo pa'y laang mat. Ay sos. Kumusta nga iti panagaram mo kini Sheila, Samuel? Ay, kuha na nang. Aho? Bayamon ni Sheila. Adan sa paling armag. Ay nawaw, daytan sa mo lamang good time ti kukuam si ka, Samuel. Hindi, sa mo na nang. Napanunot ko ngamin nga kita aklangin iti sa baling armag. Ngamin, adan nobyo ni Sheila. Kan may sa agbabarkada kami. Sa kursunada magayam ni pare lari ni Sheila. Mas daawak ang amain,
Taapay mo't ani sila pay laang tinapan mo inaram. Ay, dadaol san ti ulaw. Ninanang mo't. Saan mo't ah? Ay ko, basta, kasday. Adan sa baling armat. Iso nga, agsagana kayaw. Tadumanon tayaw. Ay, nawaw. Awan pa'y lanubiam ngam dumanon kan. Ay, awan maun Samuel. Dadaulon at talaga ti ulaw. Parehas na nanang. Kaya't ko asawan, isuntumot lang titurong na. Numapanak agaran, kat sungbatan nak ti balasang. Oh, di agkalay sa kamin tumot tin adagaos. Laray-laray. Apay pare Samuel. Nakasirseryoso ka, Mike. Pampanunutek lang ti imbagbaga ni Nana Vanjay. Ha? Tina ni sila? Una, asino pa'y kumaya ti amom a Vanjay. Ay nawaw. Apay ka din ni Nanang. Ay, ni Nana Banjay. Amirisag dagiti imbalbalikas na. Hindi na pantapi na siyar ni Sheila. Kas kumaitian niya ngay pare Samuel. Di ko na nga dakarup-rupa ta iti sigud ang nagtrabahuan na. Ay, nawaw. Di mo ni palagip na kay pare. Masurunat. Pudnaw adi na indiritsaw. Aw, makapasayra tamit itili na. Ay, exactly paray. Kaya nasa wine, saan na taakayat apara iti anak na. Kawamit na nalaad ta. Iswabay mayamaw. No talagang awam mga kadata. Di ano santan ti agbaak. Oray na laan ta. Basta gwapo mo ti panagpuspuso ta. Eh, wala pa rikoy. Day tati the best. Aba namat ay jay gwapo ababairaw. Oh, kumusta kayo matan ka ni Harold, Sheila? Ay, awanan lani. Nagsina kami. Anya? Ang apay. Kasano, katadamit gayam other woman na. Ay nawaw, kunak tupay kat. Kasano kat nakatataarmat nga men jay nobyom. Ha? Ni mo't Samuel tagturong dito. Ay hunag paiso. Oh Samuel, kumusta? Long time no see. Nakatataar kay taa. Papanam ngay? Ay, wala na eh. Dumanon kami iti ayan da Carla. No kasta, mga sawakan Samuel? Ay kuwi na, kahit maawis kayo amin. Nang runa kada kayo adwa. Nukas na, mga sawa kan, Samuel. Wen sila, kasi ti apaw. Nakasara ka ngut iti babae ang nangayat. Kaya nangipatag kanya, iti likodan ti kinalaad kaw. Samuel. Ay nawaw. Congrats ang harod Samuel. Ah? Sa wakas, mga sawa ka matlangan. Ni, aguray ka. Ni matlari ti sumungad. Unag pa isaw. Ay, unay lang kita pa nakairanrana na ngay. Ay, saan ako na marigatan ang mga awis ka na kayaw? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Lari? Kas kanyak, mga sawa mo ni pare Lare. Sheila, Lanay. Ay nawaw at talaga. Congrats ka na kayo. Maragsakan kami para kada kayo. Kamaudyanan na, agpamilya kayo matlangan. Maksayanan tibaak dito'y lugar kayo. Wala! Pununay day talan eh. Iswa da kayaw. Makiasawa kay mutin. Ay, nawaw! Itinagan ni Ayat, awan nalaad na gwapo ken napintas. Ti importante, kat ti ugali. Kang runaan iti amin, ti panagtalinaed ti panaggagayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.